Dami diri karon ma'am kay na mag-i-order ko diri nga gipaha-deliver diri karon mga sudan. Wah, ikaw na ko diyan eh. Na 9K, 9,000 package siya ma'am. Wala oy! Wala oy! Wala oy! Wala ka? Ha? Wala ka na ko diyan ma'am? Wala na ko. Jordan sa Santa Cruz. Ang nakabutan diri rolling. Asinta rolling ma'am. Di wala ka order sa dan? Wala ko na order og sidan. Karon naman. O ka nga daw, mag-deliver kay birthday. Kisay birthday ni ma'am? Ako birthday sa Sinta. Napo do ka po collection kaya patada. Sama ni, nga litson po ni ma'am. Ako ba tayo kay order? Let's go. Oh. Ah, nakabasig lain na nagpadala. Lain na do. Ha? Ikaw, imon ko ni ma'am, pangalan? Ay, sama to, imo ang pangalan. Kwarta do isa ka ni kanino. 1,000? Di kisa may bayad ni ma'am. Kisa mo bayad? 9,000. May pirma na ako. Wala pirma. Wala ma'am. Sama. Partner. Ma'am. Abre sa ma'am. Siya mo kayo mabayad ma'am. Abre na lang ma'am. Kasayang po, birthday. Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Yeah. Dagan din sila, ma'am. Wala ni. Kisa may nagbinuang mo ni ma'am. Naghatag. Ya, pag pa istorya na daw. So kami ang Alien Vivos Flower Shop. Nami diri karon para maki-celebrate sa imong birthday. Pinaagi aning sorpresa. So karon kantahan nato happy birthday. Happy birthday! To my dearest auntie, happy 60th birthday. Alam ko po na medyo nagalit at nagtampo ka sa akin. Dahil hindi ako nakauwi sa birthday mo nang dahil sa pandemic. Pasensya na po, kaya ito na lang ang aking nakayanan na isorpresa ka sa kaarawan mo. Hangad ko po na sana bigyan pa po kayo ng mahabang panahon at sa patnubay ng ating Panginoon. Nagsorpresa from D. Start with letter D. Johnny. Wala sa akong ingon kaganina, lang, good health lang yun kanunay sa akong inahan. Taas pa nga panahon nga taga-abot ang taas ka panahon sa kalibutan nga panahon. Kaya ang mga minahal sa inyo.
unta na sa kanunay magpagayo lang namon panagpuyo hangtod sa hangtod mientras may kinabuhi pa mi. Magaya kung pagayo sa kahitasan. Sa kanunay kasama. Wala kini ko kasabaan. Natural ba na kay badlungon ba po? Bitaw, ana ra man ako. Manay ko ba natin? John, salamat sa imong gibuhat sa kayo ubos ka sa tuwa. Di mo lang yapon ko kitakansok ko sa akin. Eh, gamay, ginakunta rin eh. Nata ni kwarta ni Re. Waman. Pero, salamat yapon ko sa Lord na. Wala tao mo ni mo kalimutan. Naon kong taga-muari ka. Ulit ka sa may